Let's go. Dari gyud makita na to gyud ang PANAS Peak ani. Hello, welcome guys to my vlog. Suot ba yun? Suot. Grabi. Hangak ba? Asa lumboy? Ani? Lagi. Labi-labi ni. Labong estudyante pa ko bayso, adyo kong makare. Ilasi mong ina. Grabe oy. Kita kayo. Shout out Pulakar to. Asa magkawasihan doy? Nahan pagkawasihan. Wow. Labi-labi ni. Labi ni discover ni PANAS Peak. Let's go. Shout out sa MABINI Angelica. Woo! Survey me para sa Bolano Broadband Hotspot Tower. Wow. Woo! Arap yung waay. Dara si bahas kog tong guys. Oh. Welcome to PANAS Peak. Andaw, padulong anda dito. May anda na doy. Lat si mong inala to. Ay. Sobra na tulos. Para pa diriyok. Dani ta mapahuway doy. Dikura ta doa. Yan pagdadatag tubig. Ano na kurinti ng bata? Pero nagapusok. Say ba? Oh, ya, babong. Sudah ko, sudah na. Aw, nay taw lagi na natin. Mo ni treasure
Treasure sa gold guys. Dato tani. Hanga ka eh. Bio Park daghan. Asa may mabini ana doy? Simbahan ko dilo ba. Uwa kada asa man na ato bay kato padung ubay na. Ano na? Masilo na na uy. Bay-bayon. Ito rin kanino na mutuha mo itong sudaan kani. Katagadyoan na to. Hello sudaan. Ano nga ito tabawa mo na doon pag video. Ah, Mo na ni kanina. Kan mo na mutuha. kana doy ani man mga isla dara doy. Kugtong ra asa man na. Papel panas. Kana isla na. Katong dagtuan na midanaw na to. Para to litin ko na. At dugog na ni doy. May bayis ko mo ino. Hey budwok bol. Ah, katong kuan, katong nay landingan ng airplane. Landing. Wa na rin na. Oh, Kanano na kanihapon nga mo tulog ko na LIMASAWA no. asa. Kanihapon ko na LIMASAWA. Kana. Kari. LIMASAWA ila na. Isa. Kami ginaniwa ra na. Pikas na. Para anda na kami ding. LIMASAWA ila na. Ta. Atas anak mo kay kuan. Sekatos. Di sa San Miguel na kay Bohol. Oh. Doy, ang inyong bahay katong na antina glow mo na ah. Kanan nila po no. Ganit siguro mga sinta no. Basin. 80 kape barug ani 80 kape. Ano ba ka doy? Sinto kuan. Ani ay. Bumari ko na sinto nila. Ani mura. Kapag yung mura diri. Likod ani. Diri nga side ani. Dati nga side, dati kugtong man na. Diri nga side diri. Napay ta puno. Ah, pagkadid. Ubos naman ni daan. Ubos gud ni, oh. Arato-arato kugtong simbahan na. Tuan ko mo kuha o kuan sa kanhay kanila. Lapay. Nya ilipasaan ni ba ilabog ani para makasignal ang panas. Kaanhin na gud panas. Ana bigot na diha. Sako pa na sa inon anda na sa una Candijay man na ganun tol anda. Ilog nila dako kay ilog samantala pila day Dagat kaliguan anda ng bigot. Na kanang kita na. Karena na puti. Oo na puti na. Na mga bayo na mga bayo na. Kaya tinindo sa na kamo malubog ang dagat diha. Mo ba? Mura pug kosihan ba? Puti ka dag bunbun. Hadlok hino padung naog. Padung saka way hadlok. Di pangitaag asay duo doy. Kanang duo ra, kanang duo. Dadto ra. Lahi bitaw.
Nahilis ay dana. Eh. Uy. Pato. Pato dah kok pato eh. Mayroong bibi. Anak kali ini saya lepas oke. Ako ng bibi. Ay tengo ang Ay, claro. Pero di makita ang dami yuks. O dani gani magpataon nga na di makita eh. Hapog na. Hapog naman sa atin na. Okay ra. Habog yan. Salamat ah. Kita. Thank you so much for watching my video. Please click the subscribe. Thank you.